Nag-isgot pag-aninig the parable of the prodigal son. Nindot ba ni pamalandungan na igsoon? Usa sa mga paborito nako nga sambingay mo ni siya the parable of the prodigal son. Kadungog naman siguro mana, no? Papa? Ang sambingay sa usa ka masupilon na anak, wa pa mo kadungog. Syaro naman ninyo eh. The prodigal son. O niya, kanindot anang maong sambingay may son, kay duha may anak, no? Duha man ka anak ang gipakita diya. Ang katong usa katong masupilon, niya katong usa na nagtuo siya nga siya may buutan, kay nara siya sa ilaha, kan siya siyang papa, trabaho siya, Aron pag-uli sa manghod, nagbagulbol na siya. Ngano ko no, bisag kwan, wag siya ihawi sa iyang papa. Wag bisag kanding na lang. Ang gatong badlungo noon, ang kanang giihawan yun og baka, ngati. So, mga gyapon, puro sila prodigal, gyapon, lain-lain lang og kanang mga binuhatan ba. So muna, ang kanindot ani may isuon nga sambingay, nga naman, kay makita nato ang atong kaugalingon diha sa moong magsuon. Asa man ka? Manghon o maguwang? Wa? Saro naman. Ayaw mo kauaway. Ako, hari ko makita na ako akong kagalingon sa manghod. Nabadlungon kayo. Mabasa bitaw ka ng sambingay. Nahinomdog atong, ano ka man siguro ka to? 10 years old. O niya, nangluod ko sa amo ba? Nangluod ko sa akong mama. Ingin ko, mulayas ko. Hindi na ko din eh. Ingon bitaw na siya, sige, layas. Nawawan ko. Asa mo ko padong? Una-una na ako ba? Asa mo ko padong, ani? Mamo ko yung tuan. Wawa eh. Wala lang kong dayon. Kaya na ako mupugong ba? Kaya na ako ngayon, ayaw idongoy. Wala man ako mupugong. Tingin mo nun. Sige, layas. Patay. So, ano din siya, the prodigal son nilakaw gining masupilon ka anak niya, di pangayo pag iyang bahin. Buhi pa iyang amahan, di pangayo na niya iyang share, iyang bahin, pagkaway batasan. O niya, gigasto pag yun sa kahilayan, dito sa mga hubog-hubog, malaway nga, mga babae, hangtod nga na, kuhan yun siya, kurot yun yung kwarta niya, dito nagtrabaho na lang siya. Sus, ang iyang gitrabahoan kay, di man siya pakanon, kung may makaon, no, may pang mga hayop, kakaon pa. Mga ito, nakahuna-huna siya nga, sus, amuha, manubra mang pagkaon. Pero niya ako din gutom kay ko. May siguro mo pauli ko. O dito na nagsugod. Nakaamgo na siya may son. Anyway, so, ang punto po din isa atong sambingay karon may son na malipay yun ang Ginoo ug muangkon ta sa atong pagkamasalaypon o niya mga yun tagpasaylo. No, mo nagipicture din nga ang kasya magsiyam nga karnero pasagda na kaya ang usa pangitaon yun. So inana sa tamayson, inana ta ka importante, inana ta ka bililhon sa Ginoo. Pangitaon yun ta niya. So mo ni magpaubos na lang ka. Mangayon lang tagpasaylo o makasata. So, daghan siguro kay nato nga wa may kumpisal, no? Yung mauwaw mo umpisal. So,
So, mao, magisa kay nakasagot ta. Pero kanang pagkumpisal gud, akto man na sa pagpaubos. No? Kaya mga itag-sorry, humility na siya maigsoon. Makig-uli gud tas Ginoo. Makig-uli mga ita sa itong isikaingon, tamot tas Ginoo. So, mana, ano niya, kung tanaw nato nga mas mahay pa ta sa uban, no, ato lang pugnan, atong kaugalingon kay may sama ta sa magulang na nidako yang nagtuo siya nga mas buutan siya kaysa sumanghod. Ayan na lang. Ayan na lang ikumpara rin mo kaugalingon sa uban. So maningkamot lang ta nga magbuhatag maayo without expecting anything in return.